ready na ba ang inyong pang Noche Buena? Ani kami suggestion kaninyo para sa inyong Noche Buena karong Lunes o karong Martes nga siguradong kinaham sa tanan. Sa tuwang do-it-yourself with Cecille, magkat-on kita sa paghimo sa lamian nga lasagna. Ani ang mga detalye. Very yummy, very cheesy, and very meaty lasagna. Fresh from the oven and made without preservatives. Perfect gayud nga i-serve ang lasagna sa mga Christmas parties, reunions, o pang Noche Buena usab. Kini ang lasagna nga online business sa managsuong Ruth and Rachel Chu. Mga kapuso, welcome sa laing segment na usab nato dinhi sa D.I.Y with Cecille, and this time makauban nato ang mga Chu sisters nga magtudlo kanato unsaon paghimo og Lasagna! Yay! Ruth and Rachel, how did your online business started? It actually started last 2015. Katong like narami gathering sa work, and then people loved it man. Ako workmates, they love it so much. So mo to nag-request sila nga i-sell out to nako. Ang mga ingredients: lasagna noodles, ground beef, tomato sauce, mushroom, milk, mozzarella cheese, cheddar cheese, salt, brown sugar, herbs, pepper, flour, cream, butter, onion, and garlic. Unang himuon ang meat sauce. Igisa ang butter, onion, garlic, ground beef, mga herbs, ug ang tomato sauce. Next, ang lasagna noodles na usab. Ibutang sa boiling water hangtod nga ma-achieve ang al dente form ni ini. O karon, maghimo na usab kita sa cream sauce. Gamit ang butter, flour, milk, and cream. I-mix ang tanan hangtod nga mubukal. And karon mga kapuso, nahumana ang atuang sauce. It's the red sauce. Our bechamel sauce, and then the pasta. Okay, then karon, next na itong buhaton is to pile it up. Piling. Muna akong favorite part. Mga kapuso, we're done with layering. This time, Rachel and Ruth, Ibutang na siya sa oven. Yes. For around 30 to 40 minutes. Can't wait. And kini na mga kapuso, ang atong very cheesy and very meaty lasagna. Yay! Done! Lasagna by Cecille and the Chu sisters. Freshly baked. Yes, kalami. Matag slice ni ini, matagamtam gayud ang meaty and cheesy filling. Ang lasagna, it's so unique. 100% beef, cheesy. Yeah, ma-sure dyan mo na limpyo dyan siya. Yes. No MSG, right? No MSG, no preservative. Freshly baked from the oven. Siguradong balik-balikan kini sa matag miyembro sa pamilya. Ug pinaagi sa social media, maka-order ka na sa solo and family sizes sa lasagna gikan sa 100 pesos ngadto na sa 800 pesos.